May buntag ka natong tanan, ako dahil si Peggy Grace A. Paronda, isa sa primary leader nila Pastor Arnel at Pastora Pe Camarillo. So ako ang gitahasan karon nga mag-challenge sa atong giving. Ang verse is naa sa Proverbs chapter 11 verse 25 o panultihon 11:25 ingon siya diri, ang tao nga manggihatagon pagapanalanginan ug ang nagahatag og tubig sa uban siya usab pagatubigan. So klaro kay diri sa verse nga ang yabi di sa panalangin is ang paghatag. No? Ang paghatag isa ka timailhan sa ato ang mga Kristohanon nga sumusunod ni Kristo. Ang atong Ginoo manggihatagon man, so kita usab dapat naa ang kinaiya nga pagka manggihatagon. Ang paghatag is dili lang na siya about sa kwarta kung pila ang imong gihatag, kundi ginatan-aw ni Lord ang atong kasing-kasing kung kita ba matinumanon sa iyang mga sugo. Dili si Lord gatan-aw unsa kadako ang imong gihatag, kundi ginatan-aw niya kung ikaw gasunod ba gyud sa iyahang mga sugo. Ang tao nga kasaligan sa ginagmay nga mga butang, maupod ang kasaligan sa mga dinagko nga butang. Maong ang manggihatagon panalanginan jud sa Ginoo. A short testimony lang sa akong kinabuhi kung unsa ka impactful ang paghatag, no? So kadto sa una, elementary pa ko, gitudloan ko sa akong ginikanan nga maghatag jud of 10% og ang offering. So sa 10 pesos na ko nga allowance, galahi jud ko og piso ana para sa tithes, and then galahi pud ko para sa offering. Hantod ni dako ko nadala na ko na siya nga prinsipyo sa akong kinabuhi. Daw murag wala lang sa kuha, pero karon ako na nakita nga unsa ka maayo si Lord di ay sa nga nagprotect sa ako kay throughout these years never ko na ospital nga tungod sa sakit. And then atong time na disgrasya ko sa motor, pangos lang gid ang akong naabtan, and then ang nakabangga sa mga is grabe dagko na kaayo samad, pero ako pangos lang yun diri ras kamot ug sa tuhod. Ug nakita na ko nga ang mga tao di ay nga kanang ginauna si Lord pod mubalos pod og pag-una og amping sa atoa, no? So nakita na ko bisag hantod karon nga naminyo ko na may times nga gamay ra ang income, gamay ra ang mga ang gakaabot nga kwarta or igo-igo lang jud, pero pag matinud-anon day ka sa ginagmay nga mga butang, mahimo jud ka nga piyalan pod ni Lord sa mga dinagko nga mga butang. Muna nga challenge nako sa inyo maigsoon. Ang paghatag dili ni ingon nga tiaw-tiaw lang, kundi ang paghatag mahimo nimo ni siya nga protection, mahimo ni siya nimo nga covenant with the Lord nga throughout sa inyong pagkinabuhi diri sa kalibutan, apil sa imong family, si Lord ang muamping o mo-provide sa inyong mga panginahanglanon, no? Makita jud nato kung unsa mo work si Lord pinaagi sa atong mga ginahatag. Karon maghatag ta uban ang kalipay, uban ang pagsalig, og uban ang pagtuo diha kang Kristo. May buntag og muhatag na kita diha kang Lord.